makatik-tik na nilhig ko aring dapit sa kasada kay dagang kuan upo sa sigarilyo. Aya, abaw na! Si Wako. Ito si Wako na ligo. Dapat sa ligo kasi kuan Mr. Wako. Lagi mo namang sa mitanan imong kuan o. Yung kamunggayan. Ako lagi, ay gani magdaplit-daplit ang kamonggay kay na. Ayaw kay kasukan kaada pagkuhaan ng buwak. Ayaw. Ajing. Alawa, nag-iibot na la. Gahit mo ni tuluhan ni. O dito di ay mo magsamit na namatay naman ang akong tangkong diha. Kayo. Ang inyong piso diha, nagluton man ninyo na og. Lalas na ni. Dito mo. Dito. Sabay ka nila ko. Ni at ara to kay bago pang kuan, bago pang gipulungan. Buk kaadlawon siguro manguha kay naa may tinuhan. Oh. Maura og kuan. Semento tanan ilagi poy andi magkatanom mug kamunggay. Pulos mo ang panayuta. Ang pagkugira man ang magtanom ka og kamunggay. Pagkugira. Ako pa ni hinalingan kay kanang magyelo o di ni mahalingan. Ya, sabunay ko labi. O, lugudi ko la. Magpalugod na o ako'y magpalugod wala diha. Karon bahala ka diyan kuan yang imo buko-buko diha ag tagip-tipo na. Di ko maglugod. Maligo man lagi mo ron. Igang na siguro na sa laag kay bisag udtong dako. Hala naman jud nila agay. Igang na siguro na di na siguro ang iyang kakuan. Ilis na pod. Kabumbahon di mamumba. Di naman jud ko mulaban ang ilang mga sanina pa. Bago man ang tanak pag ganang kaligo, laban dahil mga kanina, di nagtapok, kaingon siguro medyo mula ba pa ko? Nagtapok. Ang sana pagka shampoo ha, natunga mastaro. Ito nga, arumahumot ba? Ala. Eh, yun sa mga... Mahumot daw la. Lumot sa adlaw. Kala, magkalik mo sa ano. Ka magtanaw di ako posisyon nga maurang maestra sa Merinol. Oh, alabate! Piste, gitumban sa tukwaw. Di man magtanaw nga okra ba ni? Ala. Bali ang piste. Ala ka, James. Ambay kabig. Wako. Tanaw lagi mo. Dito na ka magkuan, dito na ka magsilig. Kung sa mag-iabot mo diya sa dalan nga wa bay. Be.
Ito nun isa, nabayon ta mahinong ka anang. Lak. Mas kalangga pa ba ni may mong tanom la? Na. Ay, makaon man eh. Kanang nagtunog ani tan-o ng mura mag-negro sa kalibutan. Ug mamunga na di gulay na. Hmm. Damaki pa bitaw ni Za. Labdan ko mga katik-tik ning magkatigom ning mga bata di aning daplen sa karsada. Ang ako tangkong patay na. Kay inikawala sa ila piso, blab nuton Manila pangin sa 3 piso. Nadami ang tangkong. Diba na, nga laos na kay ipang ibot. Motor, musugat may noon yung bata magpakamatay, masiguro musugat magnoon. Hawa di Miray kay na isab din si Miray di ba ka na ogligig na ba? Ihaw magkog manok. Unsa ramen mo kra? Anak, do apoy binuhi nga manok mga katiktik. Mo'y nakamatay sa ako buwak. Maayo pag manok mamatay na dili ang buwak. Sige na ko labayo na. Kay mutog pa man sa kaladyo na ito iaari man siya diri sa buwak hantod. Aran na ba kahod nga bulak na bali. Ala kay inigsabong ana lang mga kwarta man ka. Pildi naman ko galing dos na yun. Ikaw nagpalit sa log. Wala na. Ipabaligya na ako na. Tapos di abito ako tuhod na samad kay naglabak ko diya mga katiktik. Ang bukikan siya dahil lupat diri pabitaw sa ako kani o mga karate ni mauna. Hapit na ako nagut-gutag liog. Tag-as og kuko dagang kong sama din eh. Ati mga katiktik ako kamatis ko kay bunga. Garbage naman to nimo. Ano pa? Wala na di ay. Biyag kayong mga kamatis ni Lola guys. Mga katiktik, maon ang akong kamatis ko kayong bunga sa permiro ni bunga sa kingong anang balde kadaka. Nga balik gud ang sanga. Di daghan pagkayong bunga na sa ilaw. Di adiri Ano lang ay? Padiri abot diri ko. Amang kagikan na nila. Turok man lamang siya dia ingkog kamatis ng jud ni. Diya pa isuong ng kuan kamera. Doa pa sa ilam Na. Ang akong bombil mga katiktik, bubuan nimo ang bombil og sagulan nimo ihi og tubig. Kusog mamuwak, huway undang-undang. Diya pag ipagtagaan kong tambal na herbal mga katiktik, nga man ako ni itanom. Hinturok na pagtanaw na ako nga ikog gabon mani na gabong na noon Taasan na loy. Noon naapoy lamig kong tulan ba manguha. Largohon pagbalik din makita ganin ako utod ang gamot. Di ara kong tulan na. Noon kani tawa-tawa, tambal man gyapon herbal man na tawa-tawa. So ay tambal sa mabugat. Dari tambal sa bugat. Ipantugkan ko. Sige man kumamnotong sa biyabas. Niya na po yung turok ka biyabas.
tani, tawag-tawag yapo na. Yung katek-tek na mainit na po ni. Diyos ang pan. Look, sapatos wa ko lang oh. Mulong na pag niya. Tumulong dito na lang. O naka sapatos lang niya. Ugaw na paniniguli. Ayun lang ako kumay, kamila ko ako. Hop. Ah! Pan. Ano sila ina? Pan. Inik. Let's go. West pa. Singa sa tarik. Pikas lang ang ikatawag. La. La. Mga ina sa Jeremiah. Kan. Ha. Pagdali ng baso, oy. Pagdali. Panting. Dili ko. Karton raya. Karton rin ako. Ito sa ila inday na ila ay karton. Inday no ni. Hindi ba itindahan? Lipitas-pitas na maganit to ganya kagyapi na mo isla ka nga dumasya. Siyam ka adlaw pa nga dito parising ko. Ay, ang kumay. Lamog pumuntaan eh. Oras to akong vlog mga katikpi, kinaot malingaw mo. Pagtanaw ang pingkanunay. Bye-bye!